Muni ang turon nga maka-insecure ang size. Oh. What's up, people? And next stop, mapit na. Pag-asawa na pasagdanan. Batong ka ba? Good day, people! Welcome to Bitok-Bitok University. Tinatry na ako nga maka-vlog every now and then kay busy na kayo. Hindi na ako maka-vlog sa balay because tungod na niya akong T-boys balutan, di na ako kauli. Anyway, my wife is driving as always. Medyo pangit akong tiyan karon, mura ko GLBM ko. Itong sunin sa kong sudan nga gikaon na ganin nga pasayan. Gapon may pumusudan. It's raining outside, aren't we? Ano meron yun? Low pressure? May bagyo. Bagyo yun? Labit-labit kami. So, nag-ulan. So, padulon ako sa akong second office. So, naundang na po ng gym. Hopefully, mabalik kami. So, wala pa ako naka-vlog aning akong gadtuan every after office. Okay, pamugas man tamay gala. Oh, anong blur naman sa ga? Yun. So, pamugas naman sa ta. So, mato ko sa J Bazaar. Masa na ay akong kuhan dito. Prito-prito. Di na day balutan. Prito-prito. Ginagmailan ng negosyo. Pero pohon, aduna na 500 branches. Alright, we're here and gaulan yun. Unay babae na naka-bitok-bitok university t-shirt. Basta naka-bitok-bitok t-shirt, guwapa. Oh yeah, ulan may gala. Hi sa akong vlog, ma'am. Hi! Basta naka-bitok-bitok t-shirt, guwapa. Yes! Muna ang J Bazaar. Dire ang pinakalami nga turon nga maka-insecure. Hi! Hi ba? Yan, muna mo mga kauban diri. Dapat ba kay turon dia? Ipakita lang. Muna ang turon nga maka-insecure ang size. Oh. Oga, siyempre ang ako diri, muna ako diri balutan pero nausap na din na sa balutan. Prito-prito na siya. Bong, smile sa bong biwas lang. Kaway-kaway sa isang video mo. Mula si Magic dito. Urot na daw akong kuhan, puso. Mga 25,000 ka puso na hurot. Balot. Ngarang balot. Ang commander sa 4th Infantry Division Philippine Army na ang terrorista eksklusibo nga nakahatag og gadaot sa kalaboy sa mga sibilyan o mga sundalo apan taliwala dili gipaabot gyapon sa kay sulod ta. Pagsulod nimo sa building, nay gwapa nga mo smile sa mo. Hi ma'am, kaway-kaway ma'am. Iyan. Sa pet shop niya, pet shop. So mga barato, mga sinina sa iro, mga tambal sa iro. Tambal sa sakit sa iro.
Yan. Muna si ma'am yan. So pagsulod nimo, muna nimo makita si ma'am. Okay. Kung nakita niyo sa Facebook ka ng mga barato kayo ng mga iPhone na pertindagan ha, mo ni sila. Brad, hi sa akong vlog, Brad. Hello! Yes. Pero pag ko naka-vlog diri ba? So mo ni siya. Sada Telecom Repair Shop. Kanilang sila mo na magdaligan mo kay hurot-hurot perminti. Ha, awan na sab. So sayo na sad ni sila manlakaw. Kay ang ilang mga iPhones diri barato ra gyud kayo. Actually galing daghan diri nila customer mga resellers. Tama di ba, Brad? Mga resellers. So from iPhone, unsay pinakaubos ba? iPhone 4S, pasaka, padulong. iPhone X pwede. So pasulin niyo sa J-Bus Harmonisa. Okay? Pero mura, Brad, gamay, hurot na sir, Brad? Ang mga link ani nila ako ibutang sa boss. Ano ba? Okay. Akong paboritong kapian. Uy, naibag-ong kuan si Ate Nova. Ate Els. Hi. Ano maulaman ka? Hala, nasiguro ni utang ay. So diri akong kapihan. So mga piko na diri kompleto. So mulingkod ko diha karon ana, ha? Ate Els. Oh, yang paborito, unsay paborito nimo nga radio program? Siyempre, FOR! Dinairan. Oga, usa sa akong paborito diri. Ang, ay kasi lang. K-House. Gusto mo mga Korean nga kuan, na diri kompleto. Ano? Hi. Hi. Annyeonghaseyo. Malay ko sa'yo. Sunod rin mga Korean na mga noodles. Anak alam yan ilang mga Korean products gikag Saudi. So mag-plasters ako. Charles Gamboa in the house, boy. Yo, popcorn. Okay. So mamunayamong ko anak. Wow. Grabe sila ka. Wow, grabe ka sweet. Wow. Wow. Mga yugmoch. Mga yugmoch.